Hi, welcome to Francis Suarez Celebru, bro. Interviews. Hi, mother. Pailay sa tayo mong kagalingan lang. Ako si Sonia Villarino. Nagpuyo sa Tigbawan, Tabuelan, Cebu. Yay! Mother, na kayo, una pa ko tanan ni mo. Usay mong gipasalamatan pag-ayo. Unang-una, pasalamat ko sa Ginoong gitagaan min mayong panglawas, bisag naidaghan pinagdaanan sa kinabuhi. Nakasurvive lang yapon. Sulod pa ko tana, usa ka kasinatian nga nakaporma sa akong sa karon. Wala man. Sulod pa ko tana, unsa nga tumong ang imong gitrabaho karon? Tumong para sa akong pamilya. Para Sulod, pag-abot sa panahon, dili sila makaagi sa among naagian nga grabing lisura. sulod pa ko tana, kinsa labing dako nga impluwensya sa imong kinabuhi? O unsa mga leksyon ang ilang gitudlo kanimo? Daghan, Sulod na pangutana, unsa man ang itsura sa usa ka perpektong adlaw alang kanimo? perfectong adlaw, Domingo. Sulod na pangutana, kung makahatag kang tambag sa imong manghod or bisag kinsa, unsa man kini? Sa tanan na lang, dili manghod, dili kwan. Sa tanan na lang tibok pamilya. Unsa may matambag nimo nila? Maningkamot sila. Para pag-abot sa panahon, mawagtang man ta sa kalibutan, ilang mahalon ang gibilin sa ginikanan nga among paningkamutan. Sulod na pangutana, giunsa nimo pagdumala ang lisod nga mga sitwasyon o panagbangi? Aw, nakasurvive lang gyapon bisag gitagaan ko og kanang pagsuway sa kinabuhi. Mag-ampo lang ko matag adlaw. Kung makasurvive ta hantod-hantod, nakasurvive man ko. Daghan na kay pinagdaan ng grabing paita. Pero pasalamat ko sa Ginoo nga tagaan ko grasya para kaning akong problema maluwas paghihatag sa ko ang katarungan. Yes, Father. Usa ka butang nga ganahan kayo nimo nga buhaton nga gusto mo daghan ka oras pa ka. Kana nagpundot sa pamilya. Wow. Sulod na pangutana, unsay gusto nimong hinumduman? To be remembered. Ikaw. Wow. Akong ginikanan, naabot ko diri murag mag 35 years na ko diri sa Tigbawan. Kanang ikadua pa ko nagbakasyon. Pag-abot na ko sa mua, wala na ko ginikanan, wala na ko mama. Tungod, wala pa ko kabakasyon tungod lisod. Pero karon nangandoy ko nga kanang magbakasyon ko. Pero pag-abot na ko sa among lugar sa Cagayan Valley, wala na ako naabtan sila. North Luzon, di ka, O mother. Cagayan Valley. So, last na pangutana, unsa ang kamauturan nga imong nakatunan sa lisod nga mga paagi? Daghan. Naka-sample, mother. Daghan. Dagan siya. Oh, Salamat kayo, mother, sa imong time. Bye, mother.